Aya yun yung kinabuhi nga mag-inusara oy. Kung nga kauban, si Busmila, si Buskulid, si Damulag, Spitz. Wala na po, doon ay gana mo shoot. Ako na lang gurang mag-inusa sa karon. So kumatog ito sa manggahan, magpahangin para ma-relax ang utok. Dire, pwede na mag-relax dire. Ano lang, ma-peace akong mind. Peaceful kinabuhi. Lagi sad boy lagi diri ah. Kani nindot lamaton. Tsaka ito na nitsit. Ay, never mind. Just relax and stay. Wow! Right? Ito yung trips ko. Tanawang ko, babe. Bola! Di chika masaag di sa manggahan. Dagunsa ka diri, miss. Ay, sorry taga diri ara manggod ko. Nya nakit-an ti ka ba na nag-inusara? Ay, di ay ba, miss? Basig gusto kag kuyog kas ko. Ay, pwede ra po. Nag-inusara ka, nag-inusara ko. Oh, magkuyog na lang tang duha. Bubo ko bro. Pwede ka malagi sa manggahan? Oh, pwede ka ayo. Bisan asa mo kuyog ko. Ba't mo libang? Sige, tara. Sam, mamanggal di pong may bunga ni pong. Lagi na kadagag punuan diri mangita tag may bunga. Asa man diri pod? Skin no? Lo, buskinsin yun day pero kinsam niya kauban nga chika. Sang nagchikaan ang kauban niya bay mura magpantat sa tango. Lamat diri pati lamat as kinkin ba. Nah, patay yun ang. Tara tong panindan, tara. Nah, unay chicks ni buskinsin. Nauna lubot. Ang gwapa man nagchika si buskinsin. Pong, kanino? Puro gilamat yun na ba? Nah, sure ko gilamat yun na. Saman sa may balak na to anak. Tabangan na to, buskinsin. Tara, Tara, atong kinapon. tara. Ini lang. Kalibangon mong ko eh. Sige, kalibang sa. Rata ko diri ha. Oh, sige. Ay, gud kawala diri. O diri na lagi ko. Ato na ay. Nalibang si buskinsin sa bungahan. Ato na lang atangan pagkawas ana atong dalon diretso. Tara. Asa man ka? Aton, kita pun kaya. Luka jud mo idira ta bagi ato rangat ngan ba pagkawas niya. Man na jud. Baway pang naugpantan ko. Tara na. Kimigaw sa si buskinsin. Muka ninyo eh. Unsa man ka mura man nagpantat imong chika. Ito kagwapa si mga chika. Taka mo doy na Suya ang guro mo. Lamat ka jud. Ay, lamat ka gwapa na oh. Gwapa sa ka. Ano gwapa nimo? Gwapa no. Awara ko na ako pantat. Naong nga lubot. Ah, nagbabay-babay pang kulira. Sus Ginoo. Taka mo gwapa na. Gwapa gyapon. Tawa ko sab. Gwapa? Gwapa. Tawa ko sab. Gwapa gyapon. Gwapa. Gyapon. Buang ka. Awa ko sab. Pagita mo na yan ako, Jika. Gilamat yun ko. Gilamat lagi ka, may. Naami. Tara, tara, tara. Gibat ka. I love you, Puskinshi!